Hi, si Maranghilin eh. Hi, good morning. Ako na po ni si Maranghilin. Sali pa ko magsugod sa istorya. Kamusta naman mo? Mga kung yung tanan diya sa lain-laing kapabudaan sa kalibutan. Magpasalamat tas ng labong kagawang nga nagpitak-pitak pa niya mata sa pagkakaroon. Bitaw. Naday may gipaabot nga bisita. Sado pa man ron, nakosbay gawat-huwat, kaya nga gusto lang nga akong may bisita mo abot o kinsa. Atong tanawon og kinsa ni. Shoot out day ko diha, niling parol. Og ni Mimiya Nyas ko. Og ni Sir Pugoso, kamusta na mo sir? Amping mo diha. Og katong mga malumong kasing-kasing nga pero may nagsubaybay sa akong video. Amping mo. Daghang salamat sa pagsubaybay sa ingan niyang video. Salamat ka din yung tanan. Natunta maguban ang Ginoo karon ay hindong tanan. Ug katong mga malumong kasing-kasing hinatunta ang hatagan ng buluhang grasya. Mabuti yung ginabuhi sa matag adlaw. Kita naman taon sa among bisita og kinsa ni. Akuratan mi kinsa kana. A few moments later. Mo sang dumar jud. Tuno ko lang po na motivate po na titlurami. O na jud kay agong subscribers una is 20 pa man nag. Nakita day mo. Oh. Maju kay. Gilay ko nagsubo. Naman siya Samsung. Oh, gina po ni karab sa may di may timingan na. Mutabang po tagang nasod. Nasarto yung mga apelido sa kilaton? Kilaton taga ubay. Ano sawan? Maju rin wa makilati. Oh, pagati. Napoy kilatan apelido. Ay, kilatan? Oh, napoy kilatan. Napoy kilat. Nasa radyo sa iko. Magkakadengag gaharang na dengan kilaton. Ija, hilaton. Napoy Kilaton. kilat, na kilat. Nakoy kuan sa unang nanay schoolmate. Kilaton. Nasa radyo kanang liyok kilat. Na sa unang panahon nga makakwarta na karon ako nasayo na ng 2020 last year. Di, sadjot ko. 2019. Kaya pagka 2020, nagto naman ko na ning kakay nga para makapasar ko. 2019, nakahibaw ko nga, mao to siya. Pero, ang nakapak, kuan dyan na nga nung naabot ko na ni is passion dyan na nga mag-video ko. Kaya bisan og wa pa na uso tong vlog, mga 10 years ago siguro, naanak ko yung mga video sa hang FB, hang ipang post, ipang private, na good morning guys, ang laba ko ron, mga ingana na ba? So, passion na siya dyan, mag-edit-edit, ganahan ko. Di man pud ka malagpot dani pero di pud mo hilit. Mo ani na una ha ikaduha na ag katong income. Kaya ako na kuan una day income dan. Mo tong pagkahibaw nag na income dadto ko ni dapat ko taman trabaho ko taman ay ako na raman ni nga seryosohon kay naa man day patay kwarta daning madaginot bisag ginag may piso-piso ra kay ug madaghan na kay. Minili naman ko no hay ta karani bitong gi-attract guys kay basin day dud pud moabot dana. Kay katong mga 20 centavos ito nag-iipon na managhan man na. Basin to. Basin dahil tiyog, nag-bite mo sud po dani, nanay saknan duha ka buo. Ay! Sarang lami ah! Bisig naglabay na mo sa dante, oy, sud lang naman to, abugan namin mo. Di, magmabutot ka naman, di na ni maagian ni karsada kaya ng puntahan. Di ka plano, di kayo sa amo ka, dahil magbasak no? Sa mintura ka na, kanon. Grabe, bugudya po niyo. Bagis, bagis. Unsa, kaduha pangutan murag, murag, hugot yun ikaw. Hugot yun eh. Unsay motivation nimo sa pag-vlog? Ang motivation. Motivation. Ahang pamilya, number 1, ang pamilya. Kay, kapoy ka dyan, musiko, magbulang huy, kamuti, saging. Nakuan ko na nga, napoy alibyo ginagmay, o gusapod, hapong ginahuna nga. Unungay, og ako! Mahin dyan ako! Di, pakanan og, bulang huy kada adlaw, ang bulang huy is Ay, nakana. sigutot. Sika, o di utot. Di ka adyo ng huy ka lang kamuti. Oo, Magsige utod na pa si pataban. Nga sabaw. Nay pataban sabaw. So mo ara man ay hang motivation nga matagaag maadjong kinabuhi ang pamilya lagi kay kana makakita kasi ang pamilya bitaw nga tus durag luy ag asin. Sudan. Pasway ka. Arang lami ano. Init nga luto, tapos isa sili o kasi nas. Puslo sa mga Buhi na. ka, jo buhi na. Oh, makakita kay nga sakit man, mabuhi lagi ta pero di tanaw nimo. Labi nagmahal mo sa kinabuhi. Arang luudan nagkit na malamag sili. Mo nay. Kuan makapahatag na tud kusog ba nga. Ning kamuta, ning baroy sige ka ulo magsili na ni gatong utot dani mura na di mo babush.
Hindi nga na kay kuan ba na sili isod ba na uto ta na mura po nagkananay bomba. Kung di ang kana pong sili, istambal ko na siya. Ay, uy! Baka. Mata. Ang tambal po sa kanang anang na sili, kapajas. Bitaw. Kadto. Jadi man ko hinili mo na itong naong nga nira. Di mo na, ugwa pa magyapon. Kayo hinili pa na. Wala ni silak-silak na di na ka. Nang, daot tayo matay ni kita yung silak na na. Kung sa kagwapa, maglaba di mo ko. Grabe si Roman Jud guys, in personal. Ako, iPod. Abi sa camera rapod in personal di iPod. Siya, grabe nga ni mo mga. Apoy. Malingaw man sa ka. Di pagka di mo istorya, malingaw na. Oh, grabe jud po. Sumarat na ba? So sabi ko kog naatay. When is X1, Where is X2. X1 is 2 is squared. Buena Sabi sabtan. kog mga ingana, asag X, pangtagal matagatag. Idyong X, nga matubag. Kami naguyab. Uy, na kamong kadway, kumusta naman? Aw, okay naman gihapon. Usahay mag pinagdanay, di ko. Oh, ayaw Mas po. lumbagay po ginagmay pero mo okay naman ko. Normal naman siguro nga na. Grabe nakita ko sa vlog nga pag propose ni Kuya Dwight kay luhod mas uwan. What? Sabi. Jog zama-zama lang kay Abi ko mag-propose na gadid po tong kulbaan to ko. Sabi ko silver to katino di ay. Sa prank ko di. Sa prank dai. Sumara to? Wala lang ito bagi mo. Ikaw ra gani. Wala kay pangutana. Oh, sumara to guys. Wala kay kapangutana kay mo. Wala kay man buran nila ka jud po sila guys. Nasi maligo ra masipog ko kay Maligo Wali. ako ka. So Wala mag-vlog pa ko maligo, ka. dagan. Lato. Ay, mani atong challenge siya guys. Haniman. Kaya naghamag-vlog na to, i-request mo na mag-vlog. I-vlog ko, meron ka. I-vlog ko, Oo. Yes. Vlog ko, dyan. Nag-vlog man kung gikan. Jawa pa manahuman. Wa man humagang adlaw, pero tagpabata mag-vlog jud ko kay I vlog my daily routine. Sa daily. Pag-miro ko na. Oh, I Sa vlog bawang my- ate nga, ano pa, nabuluna ako sa ito. Nakabuan ako nga unta. Si Dr. Rami, nag-abot na to, di mo dag-armalay. Kaya mo dag-armalay ko daw. Wa na nang gibaligja. Ayaw mo gibalig dyan sa mga bata mo kuno to. Aw. Hanggi baligja lagi kay magiilog. Nga doon ang way ilogan kaya sa kung tugma tablitan di. Ay, ko daw. Kadugo. Mato nga, sus, ginoo ko. Makaingon to, ginoo ko guys, ay murag blessings. Takong ng bulan na. Grabe mo mong padag palanay ha. Bantay mo na ho. Hindi nagpalanay po mi guys, kaya parang gusto na pa ihatag mga ano na mo nga na. Nakoy! Nakoy ko i-squan di ay Ani man. na siya perfume na po guys. Nais po sa perfume guys. Lura may buhula na. Tapos ang vlog guys, grabe nga. Kumot po rin ka ato guys. Mamalit sa grimi unsa no? Out, sold out. Murag- Pag budget. Sold out. Ano Laki na ramen nabilin. Ay lucky. So dai budget la lucky man eh. Di isa ginamit regaluhan. Wa ay mga single man jud na ay. Hinigugma. Single man jud po. Single? Oo. Ay, lord. Mara mangita basta kibisa kilid Saya ba? kadukot. Mm. The single. Kot na kinut-kot. Di sa man na ni. Hinatagal mo sa camera man. Hoy, pagtarang kisa ning hinay-hay. Yun Wa pa pa sa kay. murag bago pa din yung gihay-hay. Oh, lagi wa pa na kiututan Pero na. nice, nice. Kaya naging professional ta kay murag. Yes. Saning ato ang vlogger o kay murag. Seryoso pud ni murag. Murag Seryoso na- international pud ba? Sumara to gamar nang dadadukay na masirap si Jesus Cristo. Mura man magina ni vlog. Aha, saan Mura naman man ni Chismis. Oh, si Kasi Ate Caroline, no? Ay! Caroline og si Wa na nakalimot na pa rin mo sa iPod. Ate Caroline, mo ate baka ako, basig maguwang pa ko. Ate ka na murag daghan. Ate Caroline, dihas karon minug sa imo kaban. Hello, daghang salamat sa inyong pirmi pagtan-aw, pirmi paggahin og oras. Salamat kaadto ninyo diha sa private yung kananan, basig makaana po ko sa inyong kananan po, makakaon ko. Kay basig lamion day po, basig mo angit ta. Sa batuan po na kay batuan. Nama ko'y batuan! Batuan. Kisa naman po? To. Ay, di San Butuan. Pascual. Di Butuan. Uy, kailain na ng Butuan. Mindanao na na. Batuan, Carmen, Ubay, San Pascual, ha? Tibok, Bohol. Lalo rin yung tanan. Pero guys, naamin ko na sila yung gasa. Hani yung gasa? Nagkano ka magbuwad? Murag ko. Murag bisa nagikan ko mo, bisa nagikan. Uy! Oy, bugat-bugat mo ni na. Kakuan, bas buwad. Kasosyal, bag sudlanan. From Lami, makadog sudlanan. BRG Dried Fish Ubay. Sangan? BRG Dried Fish Ubay. Gikan ni sa BRJ Dried Fish Ubay. Rosbita Gonzales. Rosbita Gonzales. Rospita Gonzales mo oy. Takida na ani. Wow, tilaw pa si Zahang buwad ug sanini kalamion og kuan baga din ni kanang sakto ra bagparato pa na sobray wa ba matambag na may mga yan ang buwad. Kanang sakto ka dug timpla kanang maadto yung sakto jud pagka tunod-tunod sa langaw. Kana mo ilami nga buwad kanang maadto jud pagka tamak-tamak sa nga lagong. Kay di na matamakas lagong way lami. So, may punta ba? Tara na kuan na blackout naman ko guys, oy. Basig ko na mahal.
Inamahaw Kasi ko. nasubras pa mahaw. Basin po. Mo ni yung guys gasa. Tagko kay jud ni, dili ka magmahay. Wag. Di ba na kanta nga? Gantaguad.